Karon mga idol, nakita na ko si Isberhel. Ako ni siyang pangutanon kung asa ni siya paingon. Agay borag si Isberhel niya Isberhel mga idol. Isberhel! Tibingang ibera mo no? Borag nag-abot, nagsabot mo wala? Wala man magsabot, na mong giamay ka rin. Ay, para makasinabot ani ba? Ang among mga hunahuna, murag nagkasinabot. Oy, hala man nagkastebe. Murag kainom mo na sa siguro mong tiki-tiki. Maingon-ingon gid ang kupisot. Borag nagsabot lagi mo. Bayro. Borag nagsabot mo. Wag ano? Mga tiki-tiki boys mga idol, nagsabot siguro ni. Kung akong trupa, murag ipang uhaw na pod. Abi kung nagsabot mo, wala mo magsabot? Nag-abot na rin. Ang iyong mga nahuna-huna ninyo, nagsabot ang iyong mga hunahuna. Unya, maunit to ba Bay Ramon? Pagkatuloy sa punungan. Ay, mao di ay. Mauday mga idol, muhatuday sila kuno sa kapunungan. Kay katapusan man sa among silingan. Automatic, kuman nilagkaon, magtiki-tiki dayon. Ning tungura si Isberhel akong gistoryahan. Mahitungod sa trabaho, gi-offer diri sa kahanginan. Kay di man bang kuno kaayo ang trabaho sa Iran. Ning Isberhel ba kay ning atong followers ningon nga si Isberhel ikaw ug Miko Kulapo hiring dayron sa Iran. Harini. Hiring oy. Aloy. Ang akong grupa na kuratan, maka-abroad na gining mga kanahan. Mga followers ato ningon nga, "Sir, Para to papel ito. tagakuan ko sir, na ako nagtrabaho sa Iran sir. Grabe ka diman ang trabaho dire. Unsa man siya ning tigpunit sa kabang sa mga bala kuno niya. Bala. Tiglunod sa kanyon og guning bala. Diman siya nga to, dakong sweldo bay. Ila bay. Dako eh. Dollars bay na diha. Oo. Onya. Ug musugot ka, pabuhatan ko mo passport. Ha? Oh, sige. Sinoy duro og si Pamirto mo kuyog kuno sila sigurado. Pero si Isberhel og sa Bay Ramon duha-duhaan pa kuno. Si Bay Ramon manoy Cristibig si Isberhel kuyawan na nagdili kay inom og tiki-tiki. Murag mao ginahinungdan lulubot yo. Nganong nagduduha sila kuyog. Unya ang trabaho didto, lamang ka kung anad kag pakusganay kuno. Kay mudako pa man kuno imong sweldo. Ang demand sa gyud kung dako-dako ka glass, presado ka, ikay tiglunod sa balas kanyon. Boy. Ngadto para kuan. May malipsip yata magbuto na. Mada ata. Si Bay Ramon hadlok in town nga ang iyang itlog mabutahan. Oy hala man yung Cristibig, si Bay Ramon mapares na atong kanta sa una. Asa man kanta ha ato ing kupisot? Aw katugong kanta gud nga sundalong wala na itlog. Oy hala, purting paitag yun. Tama ni Isberhel. Di kita na. Dako sweldo sayang. Sila kumingon sila sa naina si Isberhel. Si Isberhel ni aksyon nagkahadlok kay gisultihan man sa ni Bay Ramon po. Dako ato nga. Misil nga gikas dito sa tiluwas laog sa dagat. Oh. Isulbo nga. Sulbong nakalitaw mo. Nakakita ni si Bay Ramon sa po sa cellphone. Gikas laog sa dagat. Isulbo nga ito po doon. Misil nga kuha. Wow gani. Samot na gini kabalaka si Isberhel. Karon Isberhel kung mingon siya nga si Isberhel kung musugot og si Bay Ramon, pabuhatan mo passport karon dayon ya. Sila balas politi dito. Kabiyok pa toy. Ha? Ano duro? Mapil man ni duro si kon. Puro makulbaan ko na ba? Oy hala, si Bay Ramon nahadlok po di ay siya. Sa man Libre na. Kulbaan ko na ba yan? ha? Kulbaan ko? Ikaw. Dagat ako are ba? Kaya ako na una. Agad-agad lang. Sayang na ba? Tiyo. Sayang oy. Opportunity na ni. Opportunity na gini makadto tagiran kay dagko man sweldo. Lagi. Bali midalay ba? Bali na. Bali na. Bali ka. Buwan-buwan maigo sa missile. Kainom na. Naunsa, mobalik kuno daan sila. Kay maayo kunog maigo sa misil, kainom kuno daan sila. Unya, akong gipahunat si Isberhel og makaya ba? Balik na nga to followers diri o kaya ba? Di ba kaya? Ha? Di ba makaya ba? Si Isberhel diligi kuno makaya niya. Kay perti kuno delikaduhaan ang trabaho. Unya karon si Bay Ramon na pud akong gipadesisyon. Oh, mga amigo, sige lang kanang makasinabot nga namin day, wa siguro maka ato me. Ya, sabi na. Lingo-lingo. Ang mayan eh. Maluoy mo na mo nga. Unha namin ni Mirig padag kwarta. Aron ka palit-palit sa mga mo. Tiki-tiki. Tiki. Naunsa, mobalik gidaan sila, tagay gigustuhan ni mga tawhana. Nga.